Antas sa tong. Tong, antas ako. Dayun. Birthday mi na birthday. Birthday sa bata ni Ching. Ching, happy birthday, Ching. Nanahid dito ko daan inanok sa Juniper kanina. Ay gatong gapon. Ingko per, wala ra ba ko birnis per ha? Hello, gabi loloy may dito mong kadayon tubag lantan. Router ka isa tong duha to katindak, tong bisa kay tong sitsab. Duha mo rili ato no. Wala ako dira sa office, wala ko pamilyar na. Kami nakirayan. Basta ka pamilyar ko ito sa eskwelahan. Ang yan sit up bitaw kay. Gikan sa internet ayon sa sitsab. Aya din ang router duha ka buok. Abi na mag-again na siya sa router internet. Aya sitsab. Ila switch up. Oh, ay ano? Switch hub router. Then Router then okay man na. Gikan sa switch hub, ay gikan sa mini agi niya switch hub. Oh, yan ang sitsab. O mo to. Pag sa router, split na siya, DCP tanan. Dito sila sakto. DCP ano ba? Pinpin din speakers. Okay na, lumpia na naibili no. Ako man to. Katong kwan. Ay, takapark. Ay, itong Itong. nasa ko, itong Mo kay to mo man ako